kabox! Ako day si Flor aka Bo ug para sa vlog nato karong adlaw ha, ipaila-ila nako ninyo ang mga naglami ang mga pagkaon ug isuroy ta mo sa mga nindot nga laaganan diri sa lugar nga akong natawhan. Ang lungsod sa Argao. But before anything else mga kabox, maligo sa day ko kaya aron igsuri na ko ninyo fresh ko nya basin pa di ay makauyab ko. Bitaw mga kabox kanang balik ra jud ko kay lagi. Dili ba ako paringan niya? Manibiya. Wala na ni balik. Nya to pa jud sila. Wala ayo. Char again. Bitaw mga kabox kanang mobalik ra jud ko nya. See you later. A few moments later. So, what's up again mga kabox? Pasensya ka ayo kay gipapahuwat patamo. Kay lagi nag-concert pa ko sa CR. Mao to. Grabe kay mga kabox kay birit kay ko like to the highest level. Kay human naman ko kaligo. Andam na ba mo masuri sa Argao? Andam na? Pero una anak kay istoryaan sa tamo asa gikan ang ngalan nga Argao. Ang Argao kay usa sa labing karaan nga lungsod dinhi sa Subo. Kini gitukod pag 1608 ingon usa ka pueblo. Sumala sa mga istorya, ang ngalan sa lungsod kay nagikan sa Sali Argao, usa ka tanom nga namadaghan nga nagtubo sa lugar. Ana pud ang uban nga anaday tulo ka foreigner nga nangutana sa usa ka mangingisda kung unsay pangalan ni ining lugar. Gipangisip sa mangingisda nga ang buot ipasabot sa mga foreigner kay ang tanom sa lugar nga mao ang Sali Argao. Sugod kaniadto, kinganlanan na kini og El Pueblo de Argao. So, gikan di ay sa kahoy nga Sali Argao ang ngalan sa atong lungsod, partner. Uy, partner. Ay, kalimot ko, man di ko anak. So, di na nato padugayon pa. Kay wala, man dyan magdugay. Tara na! Oh, enjoy the beauty of Argao. St. Michael the Archangel Parish Church, usa ka pinakakaraan nga simbahan sa tibuok liliwigan sa Subo ug nahimutang kini sa sentro sa lungsod. Gitukod kini niadtong 1783 gamit ang estilo nila Baroque ug Rococo sa laraw ni Ingrid. Ang simbahan nagbalay og usa ka matahong nga sulod uban ang nagpunang altar nga gibintalan na bulawan, pilak ug ubanan nga kolor ug kisame nga gibintalan sa mga istorya gikan sa Biblia. Ang Unity Plaza nag-iisip nga usa sa labing maayong gitipig o labing matahong mga plaza. Kini adunay usa ka wishwell, usa ka monumento ni Rizal nga natukod kini adtong 1932 ug tulo nga mga kanyon sa panahon pa sa Espanya. Ang Argao City Hall or Casa Real nailak din isa sa labing daan ng sitio sa lalawigan sa Subo. Kini kay gitugon ni Arthur Hernandez panahon sa kolonisasyon sa Espanya nga ana ay kombinasyon sa mga bato o mga materyales nga gama nga gigamit sa pagtukod. Ang una nga andana kay gigama sa mga bumbong nga bato samtang ang ikaduha kay gitukod gamit ang kahoy. Makita na sa ninyo sa sentro sa lungsod. Ang Puerto Marina ang panguna nga agianan sa pueblo sa panahon nga ang pagbiyahe pa sa Argao kay gihimo sa dagat. Gitukod kini sa tunga-tunga sa 1700 ug nagsilbi usab kini nga watchtower. Sa kilid sa Puerto Marina kay mao ang Capilla Mortuario or ang Mortuary Chapel.
Mao kini ang nahibilin sa daang sementeryo nga gibalhin og naa na karon sa Barangay Look. Ang Argao Nature's Park ay usa ka gamay nga man-made forest nga adunay mini zoo. Sa 5 pesos ra nimo nga bayad, makabato na ka og higayon nga makalibot sa palibot sa parke o makatagamtam sa kanindot sa palibot. Kay tungod kini adunay lain-laing mga klase nga tanong mikan sa gamay hangtod sa mga kahoy nga sama sa makita ninyo sa mga kansangan. Ang Mahayahay Beach, usa ka baybayon nga anaay nindot nga balas. Usa kini ka romantiko og inom nga lugar nga adunay limpyo ug tinaw nga asul nga tubig ug anaa sa presko nga hangin. Mao ginganlan kini Mahayahay Beach. Ang Jesse's torta kay mao ang torta nga ginama sa tradisyonal nga pamaag. Wala sila gigamit na bisan unsa na makina. Ang tanan kay ginama sa kamot o giluto kini sa karaan nga yuta nga kolonon nga hudno gamit ang uga nga mga lubi. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Ang labing maayong ipare sa torta diri sa Argao kay ang inilanang mga tableya. Ang gilang sa tableya kay gihimo gikan sa 100% cacao beans nga makuha gikan sa mga punuan sa cacao. Ang tableya ang panguna nga sangkap alang sa tradisyonal nga init nga tsokolate or ginganlan o sikwate. Ug sila ang usa sa labing maayo nga naghimo og tableya nga makit-an ninyo sa Canbanua, Argao, Cebu.
ug diri lang sa tataman mga kabox, hinaot na nalingaw ra jud kamo sa mubo nako nga pasundayan. Ug maoday kini ang Argao. My home, my place. #proud Argawanan. Sunod na pod mga kabox. Bye! Yat ko.